Dili na gusto si Senador Erwin Tulfo nga doon na pa ipahigayon nga hearing diha. Nga ang mo patawag sa hearing mga sukindig paminaw sila si Senador Alan Peter Cayetano o si Senadora Pia Cayetano o si Senador Marcolita. Matod ba, ipadakop ta mo. Ipadakop ta mo. Try me. Pakahambuga. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Areta sa mga isgutanan sad karong nga gabiuna tungod kay Senador Erwin Tulfo. Anang hulga na mga sukindig paminaw nga iyang ipadakop. Sila si Senate President Alan Peter Cayetano ug uban pa nga mga miyembro sa Blue Ribbon Committee sa kang Cayetano Black kun o galing mo otro sila og pagpahigayon og hearing. Straight to the point. Magpapalitag mag-hearing sila otro kasamang Nestor iyahang ipadakop. Ani matod pa ni Senador Erwin Tulfo. Kay matod pa niya siya ang tinuod og legitimate nga chairman sa Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Grabihas Erwin Tulfo pagka-isuga Erwin Bindalo. Erwin Paldo. Tubaga lang ni. Tubaga lang ni dong Erwin Tulfo. Ano man nga kon magka nga unsa man tinuod nakadawat nagmalita dong nya nag-order pagyugag mga babae dong ti Erwin. Yawa gud ani mga Tulfo kung tinuod manggaling. Awa mamoy ayo dia Senado dong mas may balik mo sa inyong balik mo sa pang radio. Mas may pewa sila mo kanandagang senador kasamang Nestor kay ilaha baytang pagkatao ang ilahang credibility mga sugindig pamino di pa maguba. Di pa maguba ang ilang credibility pero basi og gituyo ra po ning ingon ani kay aron nga mabutyag og unsa ang ilahang prinsipyo ug unsa ang ilang pagkatao. Pero hinuon kaning tanan mga pasangil man mga pasangil man pero katong ka Rafi Tulfo nga katubitang sa Viva Max ba nga matod pa 250 to 300,000 tip lang yan. Man mo tingog si Rafi Tulfo ato tinuod yung kahat. Sumatod pa ni Senador Erwin Tulfo nga maoy chairman sa Blue Ribbon Committee sa black nila ni Sherwin Gatchalian. Matod pa niya kung mo utro gani og patawag og hearing sa Blue Ribbon Committee si Pia Cayetano og Senador Marcolita. Iyang ipadakop hastas Senador Alan Peter Cayetano. Matod pa niya kung og dili magaling madakop siya mismo ang muguyod. Suna ka na istorya siya mismo ang muguyod sulod sa Senado paingos gawas pagkahambugiro ni tawhan. Naduol pagka diri ay pasampalong tingang kasamang Nestor humisili. Unsa nawala man ang ingon ani ka professional? Nga suna ka iyang guyuron iyaha ko nung liabon kasamang Nestor. Kun ugaling insa nga dili na malitag magkuhan pa kuno siya maliputo kuno siya liabon pa niya guyuron niya pengos gawas. Hambog nimo karon pag gani ka kadaog karon pag kadaog og senador niya ingon naon nimo sila senadora Pia Cayetano og Alan Cayetano nga nangaraan na diya senado kana kay do na may dispute ninyo anang naang inyong ilugan nga kanang naang posisyon diha
Ipahiring sila ila, hiring sa kag imo. Ay lang panghilabot mintras nga doon na pa'y mintras wala pa'y desisyon ang Supreme Court, kabahin anang naang inyong giilugan nga posisyon. Pugiro Erwin Tulfo kasamang ni dili man dagoy tinuod. Nganong nasuko ka man nga dili man dagoy tinuod nakadawat nagmalita. Senador Erwin Tulfo. Dili man dagoy tinuod nga nakadawat kag malita. Si Erwin Tulfo gipasanginlan gapong adlaw sa mga ex-marines nga lakip nga nakadawat og malita nga kwarta. Unya, matud pas usa ka ex-marine nga siya nasuguan pod siya nga papangitaon siya mga babae nga mga hamis nga mga batanon kuno to. Unya si Erwin Tulfo maoy mo pili. Og insa iyang mauinan, mao iyahang kanon, mao iyahang hapyod-hapyoron kasamang niso. Ambot ni pitoy ani kasamang nistor og mo kango-kango pa ba ni pitoy ani dili ba ni mo lingo-lingo. Pagkalaga la. Ato ni hatagag pagtagad ha kay karong Lunes mga sukin digpaminaw mauman kono ang hearing sa Blue Ribbon Committee pod nga gipanguluhan ni Senador Erwin Tulfo. Ato ni hatagag pagtagad mga sukin digpaminaw kay unas Lunes pohon aligre pod ni kay kananaa nga si Senador Erwin Tulfo maumay mo kanang pahigayon pod sa iyahang Blue Ribbon Committee. Ato ni hatagag pagtagad mga sukin digpaminaw samtang sa laing bahin gipagawas na ang warrant of arrest alang sa kaso nga malversation of public funds for property through falsifications of public documents in relation to Article 171 and Article 48 of the Revised Penal Code batok sa mag-asawa o magtiayon nga si Sara o Corley Diskaya. Straight to the point. Lakip na usab sila si Bryce Hernandez, JP Mendoza o laing pito ka mga individual. Straight to the point. Di ana mga sukindig paminaw, di anay warrant of arrest nga gipagawas no batok ni ining maong mga personalidad nga nalambigit sa iskandalo nga flood control. Pero ang 67 ka mga congressman wa pagyud hinganli, wa pagyud pasakaig kaso kinsa ning mga panuwaya. Si Lacson mga sukin digpaminaw nga hambugiro kayo. Senador Lacson hambugiro kayo nagpa-privilege speech siya pagabag-o pag yun daog aning ni ang pagka-senador nag-privilege speech siya nga duna matod pa sa 67 ka mga kontraktor nga nalambigit sa flood control o kana maupo na isulti nila ni Congressman Irisi, Congressman Leandro Leviste, Congressman Kiko Barsaga, ang hasta kato mga ex-marines nga dunay mga congressman. Ay si Lacson mga sukindig paminaw ni Likoy mas Lacson. Ato ni hatagag pagtagad karon diri sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan, gitugutan sa Sandigang Bayan nga maka-hospital arrest tungod kay nanggawas na ang yaha nga daghan nga mga sakit. Si Manuel Bunuan mga sukindig paminaw, kauban ni Senador Jinggoy Estrada gipasakaag kasong plunder. Unya kanang nihangyo siya ang yahang legal team ngadto sa Sandigang Bayan nga ipaubos lang sa hospital arrest si Bunuan. Mo ni ang DPWH kanhi DPWH secretary ibutang lang siya sa hospital arrest kasamang Nestor kay nanggawas maning yahang mga sakit. Doon na problema sa kidney, ni high blood kuno, diabetes kuno. Pagkadaghana ng sakit na basta diabetes gani imni nag life extension do. Adong Bunuan basta high blood gani DTX repona do. Makatabang na dong Bunuan.
luya ang lawas, paragis bila-bila po dong. Samtang sa laing bahin, atong hatagag pagtagad kay diplomatic o tourist visa, ani kanhi House Speaker Martin Romualdez gikan sila na sa Amerika tungod kay matod pa sa iyang pagkalambigit sa korupsyon sa flood control dinhi sa nasod. Straight to the point. So gikansilar na mga sukin dig paminaw ang diplomatic o tourist visa ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Sa murag dili na ni basta-basta makaadto sa Amerika kasamang Nestor. Pwede sa tingali maadto sa banasod kanay niya pero sa Amerika murag dili na kay kansilar na ang iyang tourist visa kasamang Nestor. So muna ang nasa ikuan ani karon unsay laing paagi ni kanhi Speaker Martin Romualdez pero unsam sa Amerika nga kanang naningon naman siya nga wala sa isa aning wala man sa isa kuno matod pa niya wa man sa nagapangurakot sa flood control sa to pa dili ra gini mulargas laing nasod ha? Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay 18 ka mga ex-marines og si kanhi House Speaker Martin Romualdez lakip nga mga ipatawag sa Blue Ribbon Committee unya sa Lunes pohon. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay sa Lunes pohon ipatawag kuno ang 18 ka mga ex-marines didto ni Senador Erwin Tulfo og ni si kanhi Speaker Martin Romualdez lakipod nga ipatawag ipatawag tan-aw na to ni mas maayo og motunga mas maayo mga sukindig paminaw og kanang naa nga motunga. Straight to the point. Kanang naa nga motunga ba? No, motunga si kanang naa nga kuan, motunga mga sukindig paminaw si kanhi Speaker Martin Romualdez kasamang Nestor, mas maayo. Ang kadto pong 18 ka mga ex-marines og tan-aw nila nga mura og okay rasad nga motunga sila, mas maayo rasad nga motunga sila didto, Pero mo na itong tan-awon kay base pod og pananglitan og ang chairman god. Sunan ka ikaw nga Blue Ribbon Committee, ikaw mo'y chairman, Ako pa ni Erwin Tulfo kanaog sa isip kanang naa nga chairman sa Blue Ribbon Committee. Ngano man, na-involve ang iyang pangan. So na-involve ang iyang pangan aron mga sukindig paminaw ba nga dili kay tantong bias. Mas maayo pa nga mo kanaog si Erwin Tulfo sa pagka kanang naa nga chairman sa Blue Ribbon Committee. Ipadala na ni Senador Kiko Pangilinan. Kiko Pangilinan bakaha or kinsa may pwede. Diha nga kana bang wala gimension ang mga pangalan. Ayaw si Tito Soto og si Lacson kay Laksot kinas Lacson og gakuan. Kanang na sa Blue Ribbon Committee. So mo na nga okay ra nga mutunga kung tambag sa mga ex-marines, okay ra sila mutunga tingali sa kanang nang hearing sa Lunes basta ang mo preside dili mga sukindig paminaw si Erwin Tulfo. Ngano man, ikaw nga gipasanginlan nya ikaw pa maoy mo, ikaw mo'y chairman diha kasamang Nestor, paminaw na ka murag imuhang sulti ka usang ilaha ka pulo ka 20 na. Onya dala ng pangasaba. Dalang pangasaba. So akong tambag ni Erwin Tulfo kung ganahan sa gyud no nga iimbitar ang mga ex-marines mo kuan siya mo inhibit siya. Mo inhibit sa mga sukindig paminaw iyang papulihag lain. O makaha kuan da siya kanang mo attend gyapon siya pero dili siya maoy mo kuan ba ang yang vice chair bakaha mo'y magdala atong martilyo. Ang ano man lain man kay paminahon nga kanang naa nga lain kay paminahon nga ikaw gipasanginlan ka ikaw may putawag. Nga mo na nga pangutanas uban nganong karon pa man nyo ipatawag. Nganong karon pa man ninyo ipatawag ni nga dugay naman kay nga naghulat ang katawhang Pilipino nga masulbad kanang na ang problema sa flood control. Kay kani mga congressman, dagko kay mga ngisi mga congressman nga na-involve. Ang mga senador sad nga mga nakadawat og malita, dagko sa kayog katawa. Ambot lang kang ang Malacanang, tinuod bang ang Malacanang nakadawat po kuno,
so mo na nga para nga kanang naa nga si para ba nga para makaingon ta nga walay gidapigan dili bias o niya kay basi og si Erwin Tulfo dito mga saba dito. Ha? Mo na nga kanang martilyo ipadala naglain dong Erwin. Ako alang tambag nimo dong ayag kalaog niya ng mga posisyon dong Erwin. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad saron kay presyo. Presyo sa krudo og sa gas mosaka na usab sunod semana. Straight to the point. Mo nito hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay naunsa ba ni? Karong si manahon na taas kaayo ang kunhod kasamang listor. Unya sunod semana taas naman po kaayo ang uminto. Ang sa krudo mosaka unya sunod semana og 5 ngadto sa 6 pesos kada litro. Straight to the point. Samtang sa gas mosaka og 7 pesos ngadto sa 8 pesos kada litro. Straight to the point. Apan maayong balita alang sa gasolina. Tungod kay moos-os kini o mokunhot ang gasolina og piso ngadto sa piso punto 50 centavos kada litro. Straight to the point. Na lang yun paabota og 2 pesos ang kunhot sa gasolina. Aso ang mosaka mga sukindig paminaw nga presyo lang sa kanang naang sa gas, ang kanang naang sa gas og sa krudo, no, maoy mo kanang naang nga mosaka unya mga sukindig paminaw sa sunod semana unya sa Martes, no. Okay, unya si Tristan Iwat Gulay naminaw sa dato karon na si Tulits Layos karon na lang kay giunahan naman los piki nga chairman. Mo lagi kasama Evangelina Codeniera. May gabi kasama Benji, may gabi Isada, may gabi kasama Benji. Mo angkon bagod na bisag ibala panaskan niyon. Mo lagi po taon ha. Nelson Cabatino. May gabi kasama Benji watching from Dulho. Mas maayo ng aya pog sunuga kasamang Digicad sa herda ha. Wala naman nagkadibaw ato ang nasod na apay tulpok bisan na booking nangusog paghihapon. Balik ta karon taon magkasama human lamang sa mga importante kayo ha. Unya kadiyot lang gyud kayo sa kay balik ta karon taon ha. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Atong isgutan ni Ron kay grabe ka isog yun ni kaisog ba ni Erwin Tulfo Town. Sunan kagiingna niya nga iyahang liabon or sabay kuana na guyuro niya mga sukindig paminaw. Si Senador Alan Peter Cayetano kung magpatawag og hearing sa Blue Ribbon Committee. Nganong nahadlok mas Tulfo? Nganong nahadlok mang isog managoy ka? Unya kanang mga pasangil sa ex-Marines dili man kana tinuod nganong mahadlok ka man? Doon naman kay katungod mo file og kaso nila. File og kaso. Imo nang katungod nga mo file og kaso, batok nini mga ex-Marines nga ni pasangil nimo. Nganong nasakitan ka man? Nganong na sama naigo ka? Pagka sus. Unsa ba yung taon is Erwin? Balik ta karon taon magkasama wala man sa importante kayo. Balik lang ta karon taon ha. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, unya ato sa ning hatagag pagtagad ha kay ngano ba kahang grabe man kaisog si Erwin Tulfo mga sukindig paminaw. Dili man sa gusto nga maghiring sa si kay matud pa niya siya lagi kunog yod maoy legitimate. Siya maoy tinuod ba nga
chairman sa Blue Ribbon Committee kay nagkakurom kuno sila atong adlaw Miyerkules. Muna nga siya kuno mo oy gi-elect. Ha? Ato ning ko ano nato ning hatagag pagtag ilaha manggod nya gi basihan kadtong tuang Avelino versus Cuenco nga kaso ba nga nagkakurom gyud kuno ang 12. Ha? Nagkakurom gyud kuno kanang naan 12 onya dili gyud kuno lagi 13. Onya kay kanang naang kana managlahi man ang ilahang version. Og ari ka sa kang Gatchalian nga black, lahi ilang version, ari po sa Cayetano nga black, lahi. So ang magdalag husay gyud ani ang tanan adto Supreme Court. Adto na Supreme Court kining husay ani, pero sa wala pa sa dili pa mohatag og desisyon ang Supreme Court, magsinumbagay usa ni sila diya Senado. Anira ba po si Senador Alan Peter Cayetano, dili po nimo ni underestimate kay musukol ganig sinumbagay ni Mig Subiri sa una. Apit man ni sila magsinumbagay diya Senado. Si Senador Alan Peter Cayetano. So niingon na si Senador Alan Peter Cayetano nga pananglitan og adunay 13 kabuok membro si Senador Win Gatchalian, andam siya nga mo give up. Di na siya mangitag langas. Dili na siya mo angkon nga siya mo'y Senate President. Kung ugaling adunay 13 nga makuwas Gatchalian. Pero mintras wa pa'y 13, wa pa kaabot og 13, siya maoy Senate President matod niya. Unya, abot duhaan kay Senador Joel Villanueva, mubali man kuno speakers kasamang Nestor. Si Senador Joel Villanueva, mubali kuno unya duhaan po og kaning duha ka Villar. Pero wa pa may unya anak na gyud nato ni posible sad og ibutang nato Senador Joel Villanueva, posible sad siyang hadlo kay base og tinuod nga nakadawat sag malita di lisod man gud nimong lisod nimo nang dipinsahan ang bakak. Maglisod jag dipinsa gyud bakak. Muna nga og tinuod nga nakadawat silag malita di. Di gud sila gustong mapriso kay unsaon pag dipinsa si mong kaugalingon nga nakadawat man di ka. At tanawa Senador Jinggoy Estrada. Tanawa Senador Jinggoy Estrada nga iyag yung gibarugan nga wa gid sa makadawat. Ni anang malita mga sukin tigpaminaw nga kickback sa flood control. Bahala siya madakpan, basta ka bahalag madakpan siya, iyahang dipinsahan niyang kaugalingon nga dili tinuod nga nakadawat siya. Sis Escudero, man, may batos burit po si Escudero. Pero tanpa ato sang balikan ato sang balikan mga sukin tigpaminaw Senador Erwin Tulfo kay kanang naang nagkuhan man siya, gimension siya sa mga ex-marines nga nakadawat mga sukin tigpaminaw og malita. Mao ba ni rason nga isog kay Tulfo? Dili na gusto si Senador Erwin Tulfo nga doon na pa ipahigayon nga hearing diha nga ang mo patawag sa hearing mga sukin tigpaminaw sila si Senador Alan Peter Cayetano o si Senadora Pia Cayetano o si Senador Marcolita. Matod ba, ipadakop ta mo. Ipadakop ta mo. Try me. Pakahambuga. Okay, wa naman tayo igong oras. Sugadayin sa itong tulumanon, Amat kayo ninyong tanan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.